ko ato ay kung balitang showbiz, no? Kasi mapalagi ka ng sikat nga actress. Nagbuwag na rin sila Idol Boyki. Actually, gihong-gihong di kani ato nga nagbuwag na sila kay tungod lagi nga kada bang wala na sila nag-follow sa Instagram, gipang-tang-tang na ilang mga pictures together. Unya, mo lagi to ang giingon pa nga okay raman di sila hangtod karon nga migawas na ang pipila ka mga hulagway spotted kini Idol Boyki. Nga maong sikat nga actress aduna na ilaing kauban nga lalaki. Unya ngadto pod napoy laing reporter, entertainment showbiz reporter Idol Boyki. Nga mi komento lagi kuno nga ni move on na ang maong sikat nga actress and in fact in a relationship na sa lain nga laki. Ato nag-reveal Idol Kenny one lain pang sikat nga actress nga si Christine Reyes. Of course, tanawa lang. Bulak chubos. Idol Boyki ang si Marco Gumabaw man, di ba? Marco Gumabaw. Pero di man sila, di ba, si Marco Gumabaw, mao to ang after pod sa iyang marriage. Sa iyang marriage, yes. So, nya karon kay sumapalagi nga, nagbuwag na kuno ni silang duha kay wala magid sila nakita niya nagkuyog Idol Boyki no niya karon spotted ang mga actress nga kauban kining laing laki nga ginganan og Gio Tingson Idol Boyki. Negosyante ni Mikey. Makita pagyud nga kana ba? Ato po ni Mikey. Actually, campaign endorser ni siya o campaign strategist, o diba? Unya karon kani nagkita ni napapila naman ka mga higayon Idol Boyki nga spotted ni sila unya sumapa nga na-link na din ni sila previously tuig 2009. So nanay ka ng mga hungihong sa tuig 2009 nya karon kani di ICGO pod Idol Boyki mo ni siya ang head of public affairs sa Grab Philippines ug former chairperson sa National Youth Commission. So busog permian ni si Christine. Busog sa if ever nga tinuod pero wala pa may komento pod ang kampuan ni Christine Reyes kabahin sa maong mga hungihong. Mo ni ang atong IFM Balitang Showbiz